Unya sa una, ko maligbuhok ng tawanan niya, taas nagbuhok sa una, karon mayroon ko sa iya nga kini siya, kining obispo, kay man himan niya, ato nang ihawag manok. Praise God, salamat sa Ginoo. So, daghanday mo din eh. Hallelujah. Ang akong gihatag nga plus drive, na dari anam-anam lang, no? Kisa itong gihatagan ako. Ikaw to? Kaya itong gihatagan ako sa plus drive. Okay. Unya, iniguman na kong wali. Ayaw kalimtig hatod na ko, ha? Kaya ako nandad og balik. Kaya napay minsaya anak nga sulod. Okay, salamat sa Ginoo. Nakasinabot ta. So, salamat sa taas-taas na nga mga panahon nga iya kong giadtuan. Nagampo ko Ginoo nga unsa ba ni Ginoo tinuod ba ni nga pa imbitasyon. Kung nga tagay kong revelasyon nga unsa ka tinuod ni. So gi-confirm sa Ginoo nga tinuod na gitawag ka dito napita. Salamat sa Ginoo nga magwali ko karon. Ako kung may igsoon, nubo ra kag winalihan, di kay kog taas og wali. Kaya bini mo kung magtaas tag wali, daghang mga tao mga tulog. Mo man ko nabantayan. Labi nagwali nga murag ginamantinala, gimantinil lang. Unya ang uban sige panghuyab. Ko Ginoo, tingalan nga imo kog gihugan Ginoo kay dili basta-basta ning imbitasyon ha. Salamat sa Dios. Wala gikauban nako ang akong asawa tungod kay ang akong asawa kaning teacher man siya. Tuwa karon nag-scouting to sila. Tuwa karon sa Central Kandihay. Hasta tong asawa ni Brad Efren, kapitan sa Kadapdapan. Tuwa po dito nag-scouting sila. Manguyog unta to sila. Pero ang problema tungod kay naay naka-conflict nga schedule. O sige lang kay kami na lang mga to ni Efren, ako ning dadon. Og salamat sa Ginoo nakaabot ra gyapon mi. Hallelujah. So nindot kay Megson inyong tima no? Yung ko nga sa man ko pagtuon na ni nga labihan man ning kuan duha ra ka bersikulo. Oh. Una kay kini ra bang type sa sermons, na typical expository sermons. Asa ko ani nga area. So gibutan ko nga ay butanan na ko ni typical nga kuan topical. Og salamat sa Dios na buo rasad. So let us pray to the Lord. Father God in heaven, thank you so much, God. This is our privilege, Lord. I came here, Lord, to share your word. And I ask, God, the Holy Spirit to speak to each and every one of us. Allow, God, the Spirit of the Lord to move in our midst, God. Because I can do nothing, Lord, without your help. We respect you, Holy Spirit, for you are my perfect teacher. And thank you for that you have, God, anointed your servant, Lord, as I have to deliver your message. And let every man to be captivated with your word. In the name of Jesus Christ, in every spirit of wandering, in the name of Jesus Christ, Lord, let the Spirit of the Lord to tune up our hearts, Lord, to you. And thank you so much, Lord, of your anointing. In Jesus' name we ask. Amen and amen. Praise God and praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Mura man mo mga sundalo, naka-uniform mo green. Oh, mga sundalo gidemos Ginoo. Oh, ginan ako si Brad Rudy ganiha nga tagay ko na mga t-shirt kay mura kag sundalo tanon. Hallelujah. Now, some of you will not succeed in life, but God will take you into a new dimension of life. Amen? Ang ba nato din dili magmalampuson sa kinabuhi, apan ang Ginoo magdala ka nato sa lain nga sukod diha sa maong kinabuhi. Therefore, I will come to you a season of new beginnings. In your finances, of new beginning. Asa naman to? In your family, of new beginning. In your business or career, of new beginning. In your ministry as pastors, of new beginning. In your ministry as musicians, of new beginning.
in your academics of new beginning. Good. Kamu rin sige pakpak diha. Praise God. Bisag unsa imong trabaho, kana maigsoon, nag-agi na og pagsugod. Akong gibasa dinhi sa Isaias 43 ngadto 18 to 19. Akong gibasa ang tibok nga passage sa mga kaagi sa mga Israelitas. Kibalo ba mo pila ka tuig ang ilang pagkaulipon sa mga Israelitas dito sa Egypt? Kaysa magkatubag, tagaan mo na kung 100. Ha? Almost 400 years. Basig mo nga, 40 years naman good to. Dili ay. 40 years katong ilang mga kaigsunan ng gipasting, ng gipuasa sila. 40 years po sila maigsoon dito, nagpahamugaway silang kinabuhi. Kay gikan sa Ehipto, padulong sila dito sa Kamingawan, kay gitabok sila ni Moses. Sa pagtabok nila ni Moses ito, ang mga tao dito maigsoon, wala lang gihapon maigsoon, mausab ang ilang kinabuhi. Nagsige lang gihapon yaw-yaw, bagot-bot, tungod kay matol pa nila, gidala sila dapit nga pait kay nga kahimtang. Ang ilang yunahuna, ang ilang nahinumduman, lami tong dito pata. Kaysa dito pata sa Ehipto, lami ang atong pagkaon, tanan, kanang suportado ta. Apan ang Dios ang propeta nga gidala sa Dios, nagsugilon kanila. Ang inyong buhaton karon, kalimti na ninyo katong inyong mga kaagi kaniadto. Ayaw na mo pagsigig hunahuna sa inyong mga kaagi kaniadto kung unsay kadagayan niadto. Pagsugod mo, bag-ong pagsugod kay ako magauban kaninyo. Adiyan nga nakigsulti ang propeta. Naghimo sila og mga bag-ong pagsugod. Bisan gali ka na imong trabaho, ka na imong maayong laki nga mukanta, magbag-o na nga pagsugod ninyo. Kanyong trabaho, gaha sa inyong mga kinabuhi, kuwang mo og finances. Apan sa diha nga magsugod mo, unsay mga diskarte sa inyong pagabuhaton nga moangat mo, excel mo sa inyong mga panginabuhi, sugdi. Kaya ang Dios maigsoon, mangitag paagi parang moasenso ka. Good. Hallelujah. Mao na gusto sa Ginoo mga igsoon. Dili gusto ang Dios nga kita magkalisod-lisod. Amen. Hallelujah. Kusog ni mo amen sa kilid. Kaning dari sa tubang murag seryoso ra, ngisi-ngisi lang. Hallelujah. Therefore, mga igsoon, what are the most? What are the most essential things you have to create a new beginning? Unsa man gyud ang pinaka-importante nga mga butang nga gikinahanglan nga atong buhaton aron atong sugdan og bag-ong pagsugod. Number one, first of all, you have to pray to God and ask for a divine favor from Him. Amen? Kung magsugod mo bag-ong trabaho, pangayo mo pabor gikan sa Ginoo. Magampo ta. Unsa kaning atong buhaton? Magmalampuson ba kini og dili? So gikinahanglan nato ang pagdapig sa Dios aron nga giyahan ta. In ang Bible naging the Lord is far from the wicked, but the Lord heareth the prayer of the righteous. Amen ba? Sa ato pa kung ikaw mananghid ka sa Ginoo unsa imong bagong pagsugod, imo kanang isulti ngadto sa Dios. Ang Dios migson mo abay na lang animo, mugiya sa nimo sa imong pagabuhaton. Og walay sipya sa imong pagabuhaton, ganyan man. Naaman siya magaban kanimo. Muna nga ito yung pangayon sa Ginoo. Unsa may imong masugdan nga trabaho? Pananghid sa Ginoo mga igsoon. And I believe that the Lord heareth the prayer of the righteous. And also, the prayer of the righteous is availeth much.
Ang pagampo sa mga taong mga matarong, dako kinig kahimuan. Dako nig resulta, ay man mo nga dili mo gampo, na ay dakong resulta nga mahimo o ipaabot sa Dios sa imo. Second, just to fix your life to God. Amen. Ipahilo na, what are the most essential things you have to create a new beginning? Fix. Everybody say, fix your life to God. Imong ipahilo na ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Ipaayo ang imong kinabuhi diha sa Ginoo, kay ang Dios maghatag og pag-ayo sa imong kinabuhi. Salamat atong mga testimonyo din Ngat gantong mga batanon nga nangatangtangan gikan sa tanan nga mga buhat sa bisyo. Tungod kay ang Dios lagi dili nimo kalimitahan. Kung ang gahom sa Ginoo magalihok sa imong kinabuhi, walay rason nga di ka mausab. Usbon ka sa Dios, bisan pag unsa kadautan sa imong kinabuhi, usabon ka sa Dios. Amen. Fix. The third essential things you have to create a new beginning, establish your relationship with God. Establish. Tukura pagayo ang imong relasyon diha sa Ginoo. Sa diha nga ang imong relasyon nakakunik ka ngadto sa Dios. Walay lisod sa tubangan sa Ginoo. Walay usa nato dinhi migson nga dili mga balasubas sa kinabuhi. Apan ang Dios gamhanan dunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi. Basta kay atong kinabuhi, ato lang itukod diha ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. The fourth essential things you have to create a new beginning, honor your God, that He is your creator, counselor, advocator, mediator, and helper in times of troubles. Amen. Imo siyang pasalamatan, pasidunggan nimo ang Dios. Ngang Dios mga igsoon, siya ang imong magbubuhat, siya ang imong magtatambag, siya ang imuhang magiya, siya ang imong tigpatiliwala sa panahon nga naa kay kagulian sa imong kinabuhi. Kung dunay kagulian sa imong kinabuhi, dili ka kasulbad na nag-ikaw-ikaw ra. Dangop sa Dios. Pasidonggi ang Dios, kay ang Dios maghimo og igsog paagi nga matabangan ka sa tanan nimong mga problema. Nga nung dunay mga pamilyang magkagubot, magkagulian, usay magkabulag pa. Tungod kay ngano, wala si Jesus. Wala si Jesus. Importante nga ikaw karon maigsoon nga niya ka karon. Naa si Jesus sa imong kinabuhi. Tungod kay si Jesus mao'y tagias kalinaw. Dili siya maigsoon tagias kagubot. Siya ang tagias kalinaw. O kamo magkagubot sa imong kinabuhi. Si Jesus mo'y pangulo sa imong panimalay. Siya magsulbad sa tanan nimong problema. Di ba na yung kanta? Jehovah Jireh, my provider, di ba? And He is our Jehovah Shalom, the God of peace. Siya ang Diyos sa kalinaw. Siya ang tanan maghatag kalinaw. Kung nagkaguliang nagkagubot ang tibok kalibutan, pagpabilin nga malinawon kay naa si Jesus. Wala ka maginusara sa imong lagaw. Wala ka maginusara nga nag-alagad sa Dios, naa si Jesus. Amen. He is our helper in times of troubles and difficulties. Now I will bring to you the 10 case of provoking of a new beginning. Dadon ko kamo ini usa ka nindot na igsoon nga message. Dunay napulo ka Yahweh nga magadala kanimo ngadtos bag-ong pagsugod. Number one, anam-anam lang, the new birth. Kinahanglan matao ka pag-usab sa imong kinabuhi. Matao ka sa imong kinabuhi nga bag-og kang na tao. Ingon ang 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is a new creation. All things will pass away, and behold, the things become new. Hallelujah. Tanan nimong karang gawi sa imong kinabuhi, bago na.
Muna nga kinahanglan nga doon na tayo bagong pagkatao sa atong kinabuhi. Tungod kay nga mao na ang gisulti sa Biblia. Ayaw na Panginoon nga, lami itong dito sa dito pa ko, sa karaan pa ko, kay daghan kay kong mga barkada. Lami itong dito pa ko sa unang panahon, kay mura og pinasagdan akong kinabuhi. Lahi na maigsoon, sa diha nga gibag-o ka sa imong kinabuhi maigsoon. Dili na po, hindi nga imo tong buhatong imong karaang binuhatan sa kinabuhi. Amen ba? Mauna maigsoon. Una nga yawi sa imong kinabuhi nga magdala og bag-ong pagsugod ang imong bag-ong pagkatao. 1 Corinthians 5:7, natay mga verse dia. Number 2. Kamu na lang lukita ng ubang mga verse parang di ta malangan. Number 2, revelation. Dunay padayag sa Ginoo nga sa imong kinabuhi nga sukad na sukad, wala pa nimo maigsoon, masinati na. Dunay ipakita sa Ginoo kanimo. Kisa bagay nato din nga maigsoon dili karaag kinabuhi. Puro ta may karaan nga mga kagahapon. Pero mato pas mga buguyon o mga sinultihan kanang mga grupos mga buguyon nga I do not want today my rotten bones of my yesterday. Mao na ilang mga muto. Dili ko gustong kutkuton pa ang mga bukugon kung kagahapon. Unya naalang yapon sa bisyo. Pero sa atong mga Kristiyano maigsoon, gipadaigan ta sa Ginoo mga mao na buhata. Gipakitaan ta sa Dios nga mao na buhata, sa diha nga imo kining buhaton. Well, salamat sa Ginoo. Imo siyang gikauban. Amen. Number 3, case of provoking into a new beginning. Financial stewardship. Genesis chapter 8 verse 22. Kapilan batas mga panalapi. Kapilan batas sa itong mga tithes. Tithes naman, gisgutan. Di, kay kanag, salig na sa Diyos ka na, natong tanan. Dili ka pwede nga manguha niya na, tungod kay ang iya sa Diyos, iya sa Diyos. Ayaw mo pagulbol kung doon ay paghatag kay diha niya ng pagya, ikaw panalanginan ka sa Diyos. Kung saan pagpanalangin mo nga gana kag murag katagon dili. Kung saan man ang action ka, Pag-ingon pala ni Jim, muhatag tas kalipag ikaw gana ka. Murag katagon dili. Ihatag ang imong bahin ngadto sa Dios kay ikaw gipiyalan kara sa Dios sa tanang mga butang. Amen. Sa among report naman may mission, kanang mission convention, pag oram may nag-mission convention. Unya kay basahon man tong mga pastors nga naghatag sa tithes. Nabasahan ko, wow, salamat sa Ginoo. Pastor Sagliba, 5,000. Pastor Sagliba, 4,000. Hallelujah. Tungod kay nagfitol ko, tungod kay ang tanang butang nga atong nadawat gikan sa Dios, kita mga pinialan lang. Kung tanaw, gibless ko sa Ginoo. Ako mga bata, nakahuman, eskwela. Nakoy anak nga gamestra des kandihay. Ang isa, mutik palagi exam, karumpit sa 3, naas na pulkom. Criminology man siya. Kanada ko ng panalangin sa Ginoo, basta kay magpitpul ta sa tanang mga butang nga gisalig sa Dios kanato. Hallelujah. O kaya ang Ginoo maigsoon, siya ang tinubdan sa tanan. Siya ang maghatag nimo sa imong matag panginahanglan. Nya tungod kay masaligan ka, kasaligan sab ka sa mga dinagko nga mga butang. Kung kasaligan ka sa ginagmayng hatag, kasaligan sab ka sa Dios sa dinagkong paghatag. Mao na ang prinsipyo sa paghatag. Amen. Kung muhatag ta, igahin na nang imong i-tithes. Oh, igahin mo na nang sa kuwan. Kana mo na nagsiba, igahin na. Ay kay murag ko tupulsan naragana. Pilion pag itong naragana. Sa piyata nimo sentilyo. Dawa to mahinom po ng sentilyo, pero unsa na may mong gigahin? Nana kay gigahin dia. Nana gigahin niya, kanana kag kuri-kuri si mong bulsa. Agkat to pag yung 5 pesos mo yatag.
Mao na maigsoon. Kung kapialan tas Ginoo, ihatag tungod ka ikaw. Maigsoon, gipialan ka sa tanang butang sa Ginoo. Oh. Nagampo ko Ginoo, gipialan magakunin mo Ginoo trabaho Ginoo. Nganong nagsige man lang kog puyo ayo ganing parsonage. Kana unta Ginoo makabalay kog insakto nga di na ko madisturbo aning mga membro kay na may mga membro alang yung mabugawon na mga membro. Nay usay mga membro mga bre ang refrigerator. Alang mayon ka, uy, wala maulaw ang putang madlong nila. Oh, mo na nga Ginoo kay tagay kog balay. Og salamat sa Dios wa magdugay na akong balay karon. Naaya mong balay mansyon. Oh, palakpakan natong Dios. Kana panalangin kay kako gipialan ko sa Dios, kasaligan ko sa kagmay. Hangtod sa dinag ko kasaligan gyapon ko. Tungod kay ang Dios may naghatag ning tanan. Oh. Kana mong simbahan karon kay giusab man among simbahan. Kay trasis man, kay mga gabok ng pod. Kaya nga uban na nagian sa bagyong udit. Nag-usap karon. Napta na. Katunga pa lang kay gaagad pa lagi sa budget kay uban maigsoon. Na ay mga promise. Ilang mga pledges karon na lang nihatag na mo ring kuan idungan na namo. O sige, wato na mo na. Wala ko sa parsonage. Kay giguba po ni April ang dito sa taas, so pagtulo na ko gitulo naman dito. So dito na ko sa parsonage, dito na ko sa mansion house. Oh. Niingon na gutong membro, pastor. Kung ingon na si Brother Jeng, pastor, kung dili ni humano ni nga atop ani ni Brother Jeng, nagsige na tagtuloan ni kay dahili man pirmi ang ulan diha. Ato na nata magsimba sa inyo, masud man ta diha. Ingko di ko. Ayaw. Ngano na simbahan, di ko dito. Na di malika na mga anak mga membro. Mato dito sa kusina. Gamay til, gamay kamot. Dito sa refrigerator. Maulaw mabugaw. Oh. Di ko mamadlong. Alas, sige, pangwala mo diya. Pangwala mo diya, susunod. Ayaw na magbalik. Hallelujah. Financial stewardship, joy and rejoicing. Sa diha nga dana ang kadagaya, mga blessings ni kabut kanimo, dunay kalipay nga magmaya gayud ka sa kaayos Ginoo. Amen. Nakasuway na ba mo diha? Hallelujah. Hadlo ko ng mga tawa no. Hallelujah. Praise God. Magmaya ta. Kinsa bagoy di malipay na ang blessings di paabot na kanimo malipay ka man gyud. Praise God. You can provoke a new beginning of disposition into excitement. Mahimo nimo nga madala ang pagsugod gikan sa dili maayo ngadto kalipay. Number 5, case. Number 5, case. Vision. Vision. Genesis 12:1 up to sa verse 3. Matag usa nato gihatagan tag panan-awon sa Ginoo. Ang among mission convention karon nanginahanglan ang atong mga taglugar karon og mga misyonary. Doon na tayo 250 ka missionaries karon maigsoon. Naa pa dyo'y lugar nga wa pagyud maigsoon mapadad-an maigsoon og mga misyonary. Doon ay 40% pa nga wala pagyoy magwali sa mga ubang lugar. Ang Bangladesh, ang Indonesia, wala pa. Labi na sa India. Mauna ang report sa among mission director. Ang India karon 1 billion ang population sa India. Wala pa'y missionary, wala pa'y pastor, wala pa'y magwali dito. Ang ila ditong gipakabanaan, kana lang yung pagsimbag lain ng mga mananap.
Oh, simba sila itong mga bitin. Simba sila itong mga kanang mga tigri, leon, ng mga baka. Ilan simba una? Dili nila ihaw ng mga mananap. Oh, ug naisigbin dito nila, di siguro po nila ihaw ng sigbin. Oh, dinhe, murag, managalit tao nga nagbato ng inana nga sigbin. Ngayon nila nga, kuha na siya, wakwak siguro na kay, may sigbin. Pero ka, ang kangaroo dito sa Australia, ginadwa-dwaan na nila sa mga bata. Pero dinhe, ang atong sigbin re, ang atong kangaroo re, murag magdaotan na imuhang pagtanaw nila. Kining tawana, wakwakon ng tawana. Vision. Kinahanglan ta migsoon mag-reach out tag mga lugar nga wa pa nato ma-ebangheliyo sa pulong sa Ginoo. Kisay gustong mag-missionary. Mao na atong buhaton. Dili lang ka dinirta na nga lugar. Kini na wa naman Daghan naman kini nagwali din Nabunog na Kini yung napita sa atong lugar, wala. Nabunol na mga tao ni silibot at tugwali. Oh. Muna lang, kinahanglan tag murit sa taglaing lugar. Tingalig dito, napita, ipadala mo. Pero kung di pamilya ka, maguna-una kag lisod, dili lisod. Atos Japan, nakinahanglan ta og missionary. Teacher nga missionary. Kaya kinahanglan ang Japan karong teacher. 150,000 ang sweldo. Di mo mga na. Una na ako yung people nga single siya. Ako siyang inanday. Asa may maiday mo ato ka rito sa Japan day. Kanang imuhang sweldo ni 30,000 ra. I-double, i-triple pa na dito sa Japan. Na kinahanglan sila teacher. Unsay ang tubag? Bikoy. Maminyo palang kog hapon. Di pa yun ka na, minyo kagapon. Pagkanindo ta na, gawas nga kasilduhan kag 150,000 sa missionary. Maminyo pagkagapon, dito na lang ka magpuyo. Dili ko. Wala yun. Wala pa ining desisyon nga mo ato dito. Muna kung ganahan mo. Dolo mo sa ako, kaya ako mo introduce. Oh, single lang, kanang single. Kanang wapay daghan sa gabal. Kaya yung mag-teacher mo dito, tuwa niya, minyo mo, niya nilin yung bana. Ang yung bana, nagsalimuang na. Saan na pag akong asawa? Duga may ninguli. Na kay tagduha ka tuwig ang kontrata. Pero Kristohanon ka, kung ligon ka sa Ginoo, okay ra. Pero kinanang magmaestra ka to sa Japan, yung mong banal, dili Kristohanon. Magsigil ng laro-laro ito sa gawas. Oh, pero kung Kristohanon ka nga, ligon ka sa Ginoo, dasig ka sa Ginoo, init ka sa Ginoo, dili ka madala sa daghang baha sa kalisod. Nga naman, naaman ka sa Ginoo. Vision. Atong panglantaw alang sunhan. Heartfelt prayer. Number 6, case of provoking into a new beginning. Kaunom nga mga butang nga din maghatod ka nato ngadtos bag-ong pagsugod kanang kinasing-kasing nga pagampo. Kinahanglan man labi pagampo pastor nga dili kinasing-kasing, yes. Naay mga pagampo nga dili kinasing-kasing. Kibalo kang kinasing-kasing, ang kinasing-kasing ng mga pagampo, uban nini paghilak, tubangan sa Dios, kay kanang imong pagdol, kinasing-kasing na. Tinundanay na nang imong pagdol sa Ginoo, uban sa imong paghilak. Pero budol lang sa Ginoo, nga dili kinasing-kasing, magsigil lang kag, well, Lord, abi ni mo, Lord. Kung Lord, kining, abi ni mo akong problema, Lord, akong pamilya. Nga naman dahi, gibayutan akong problema, gibayutan akong pamilya. Hallelujah. Dili na ng pagampo, kanang tinudanay, kinasing-kasing nga pagampo, pagduli mo sa Dios.
sa among simbahan. Nganon dakong pagkapukaw among simbahan karon. Tungod kay naay akong gihimo nga don't watch prayer. Nagampo wa mi hunong pagampo. Kada Lunes kadlawon, Martes kadlawon, hantod migson. Matapos ang semanas, Sabado ragi wala mi. Sugod na po sa Lunes. Don't watch prayer. Ako nang gihimo tungod kay ang pagampo dako ning resulta. Sa inay ka pagabot ako kadapdapan. Taga diha man ako asawa. Sa diyang nagikan kong jinsan sa Cotabato, pagbalik na ko, mara mangyapong naong mga membro. Wag nakita na kong mga bago. Maura mangyapong mga naong nga ni. Wa may nadugang. Nga, 15 years ko dito sa Cotabato. Tanan ako. Kaya Lord, kung giibalik ko ni mo Ginoo, di ko gusto magtanaw ni mga naong nga maura gapon. Nagampo ko Ginoo nga hatagi ko og bago kay sugdan ako ang bagong pagsugod sa mission. Og sa diha migson gisugdan ako ang Dios namuhat. Konsultahan ng Dios. Taliwala bitaw sa pandemic. Atong pandemic migson gipanirhan ang mga simbahan. Isira ng simbahan kay napoy mga pulis nga magsuroy-suroy. Badlungon ka. Pastor, wama ka mo, wama kay protokol. Ang mga pulis, rubing-rubing, hasta pong mga tanod, din taon, mga membro, kaya di po mahadlo ka ng mga barangay tanod. Kaya mo na, magdadaara po sungkod, kahoy. Kahoy raman na. Pero kahoy ka, puspusan ka ng kahoy na ayaw kung di ka malipong. Sa diyang nagpandemik, gi-close ang simbahan. Nangamuyo ko sa Ginoo, unsay akong buhaton. Nga ang mga membro nangahadlok naman. Nga naman yung mga membro nangahadlok, nangalisag man sila. Hala, pastor, sirahan di ko na atong simbahan, di ko na utang magsaba-saba. Kunya, di lang sa puta manimba, pastor, oy. Yan po kung ano man, gibayutan. Dili ta malisang, dili ta mahadlok, magpadayon tas pagampo nga to sa Dios. Kaya ang Dios na ay bagong pagabuhaton sa matagusan ko. Ug sa diha migson naghimo kog bagong pagsugod. Ginoo, naghimo kog prayer and fasting. Kamera dito. Pilar rin namin ang 7 pulo anto nagdugang. Tanaw nila nga wa man mo undang si pastor. Nagsigi man ang gyapon padayag ampo. Ikaw sige kamo mga lisang mo kami dili. Ngano mga hadlok man mi? Kinsa may kadlugan na to? Kung ang Dios nakigdapig kanimo, kinsa may makigbato kanimo? Amen. Na pastor, na-injection pastor karon, pagpabakuna pastor, pabaksin pastor, kay tigwang ka na. Ngano man tigwang? Magbuot ka. Hallelujah. Wako magpabaksin. Ano mamugusto mo? Wako mabaksin, oy. Sama, masakiton ba di ko? Di man, pastor, kay depensa ba sa mga virus? Nugay na lang yun. Lakaw-lakaw ako matakdi. Nga naman, kaya ang gahom sa Diyos, nagtabon ako. Kung ang Diyos na kauban kanimo, nagtabon sa gahom, ang himong kinabay protektado ka sa Diyos. Amen. Hallelujah. Sa diha nga nagsugod na kong prayer and fasting. Nag-start namin 7 ka tao. Wala naman manimbang taon. Nga man taon. Kakadaghan na mo. Kadaghan na mo. Manimbang niya. Maura ni 7 ka buok. Nangahadlok, nangalisang. Nanira pa silang balay. Pero sa diha nagsugod ko og bag-ong pagsugod inagulo at tubangan sa Dios. Kinasingkasing yun. Ginoo, kung gitawag ko ni mo nga dapit, Ginoo, dili ko gusto magkakita ang inani ring itsura sa among tigom. Gusto ko sa Dios nga dunay pag-ong nasugdan, imo ipadayag ka nako, magpadayon ko nini nga trabaho tungod kay gitawag ko nimo. Hallelujah. Og tanaw amigson.
Ako ni aking December, nagbaptize May 26. Karon niya, bago atong Lunes, nagbautismoan po ko. Unya karon December, na po'y bautismoanan. Tungod kay dunay bagong gibuhat, sa diha nga maghimo kag bagong pagsugod, hunaw-na nga ang Dios kauban nimo sa tanang panahon. Wala ka maginusara na ang Dios kauban nimo sa tanang panahon. Wala ka maginusara. Palakpakan na ito ang Diyos. Hallelujah. Sa diha nga nagsulti ko maigsoon, nakita na ko ang revival. Dako yung pagkapukaw sa among simbahan. Tungod kay doon ako'y gihimo, bagong pagsugod. Gisugdan akong bagong pagsugod. Prayer and fasting. Unya kay na mga membro, nagmonitor sa balita, Pastor, tuway nadagpan dito sa Cagayan de Oro nga nagsimba dito sa Rocket Theater. Tuwa dito, Pastor, nadagpan kay nga silang kasimba naas panahon sa pandemic. Sige na lang, napadakop-dakop man po sila. Sagdi lang na silang nagpadakop-dakop. Kita magpadakop. Unya maigsoon, tanan mga membro nako, na baksin na sila tanan, nabakunahan silang tanan. Ako na po ilang gingnan, Pastor, ikaw na lang ginawa pag yung mabakunahin, Pastor. Ikaw ginawa, Pastor, may unahag dakop. Sige, paano yan ang madakop? Wala ko maigsoon, maluya, besang pag-unsay hulga sa yawa. Busa ka mo, unsay mga hulga sa yawa, ayaw mo maigsoon o kalisang, barug mo nga adunay Dios. Kauban ninyo, wa mo maginusara, basta kung namoy pagsugod nga ginasing-kasing pagampo. District Convention na mo sa Cebu, dito mi sa Cebu Sugbo Hotel, dito mi. Di man katabok kung loay baksin ang mga pastor. Dagha mga pastor nga nabakunahan yun. Nga naman niya, ako wala pa ko'y bakuna ni, harangon rabanis mga agokoy diya sa pantalan. Nga tungo! Unya, sa diha nga tungo, yung Pastor Joe, kaya no yung Pastor Joe? Yung Pastor Joe. Pre, pagkuha na lang ang rip ka ng poro, siguro, pagkuha ka ng health certificate to prove nga, wagi kay balatian sa mong lawas. Ato ko medical. Wala man dyan po kay balatian. Ila kong hikap-hikap. Anong sari ka ba so? Anong pa-consultaw ka? Kung magkasakit. Di kay kinala kong health certificate to prove nga ako, di ko masakiton. Akong dado na, matabok kong Cebu. Mo ba? Magkasakit, sige. Kasi, pirmahan ako itong ni doktor. Nakalag ako. Pag-abot ako sa pantalan sa Tubigon, kaya dito ko Tubigon lagi. May nanguta na. Igasto-gasto lang ko ni mga tawa na. Niya akong gidala-dala, gibutang na ka sa bulsa. Pag-abot ako dito. Ingon itong mga security. Take it, sir. Nanaminar po ko, yapil ba itong health certificate? Wala man. Nga na ko. Take it, ra. Take it, ra, ipangita, Brad. Sir. Take it. Ang akong health certificate, gidala-dala na ko, abot kong Cebu. Way nanguta na. Ipinuayan man ko nila. Salamat sa Ginoo, way nangita. Way nangita. Napamagali na sa background. Ako nag-plastic eh. Ingkasog na mangitang mga agokoy. Nakikipagkita na ito na. Nakitagawa na ko na. Ako pa nang ipalaminit. Wa man butang pizza. Adili, ma-expire. Dili ma-expire kaya wa butang pizza. Hallelujah. Heartfelt prayer.
Sa Luke 18:1 nagyuna nga pagampo kamo sa kanunay ug dili magakaluya. James 5:16 ang pagampo sa taong mga matarong dako kini kahimuan. Busa kung nagampo mo migson ayaw pagunahuna nga way resulta na walay kahimuan dako kini kahimuan sa nga mampo ka. Proverbs 15:26 sa migingon. The Lord is far from the wicked, but the Lord heareth the prayer of the righteous. Amen? Basta kung naglakaw kas matarong nga kinabuhi, wala rason nga dili ka paminawan sa imong magampo. Amo diha. Amen no? Magsabot tadaan. Praise God. Put your hope. Usay magkaingon ta. Wala naman siguro paglamang o ginabuhi. Imora ng una-una. Imora ng una-una nga huwag kayo paglaom. Pero sa tinod, doon na tayo paglaom sa tubangan sa Ginoo. Mentras nga buhi pa nga, na kayo paglaom. Kung wala kayo kinabuhi, huwag kayo paglaom. Sa pamilawan, patay ka naman. Nga maglaom pa mga nga patay ka naman. Mentras nga buhi pa ta, na tayo paglaom. Kaya ang Diyos na sa tanang panahon. Mayroon pa tayo kanta-kanta simbahan. Aniya ka sa mong pagsimba. O niya, buhabot sa mga panahon mga problema. Murag dali kayo, may iksod ng taliwan. Laumi ang Ginoo nga naa sa tanang panahon. Tanawa si Job. Tanawa si Job. Iyaw itong pag-antos ni Job. Dili ito sayon may tong kaagi ni Job. Kung basahon ni mong detalye nga istorya sa kinabuhi ni Job, grabe kayo bigson. Dili ikatandi ang atong mga problema sa iya. Grabe ito iya. Kaya daghan kay mga ubag-ubag sa iyang mga lawas. Ningabot paspuntong iyang asawa nangunay pa o kining pagpanglutos. Nagi mga asawa panginana no? Mga asawa, ayun mo. Iyon na ito asawa ni Job. Job, wala kita sa imong kaimtang karon. Musalig pa ba kagapon sa Diyos? Ako ni mo, Job, tugluan na imong Diyos. O magpagkamatay ka na lang. May patasan ng asawa ha? Yan ay nagitunglo yan ba na? Di ba ipatasan? Iyon si Job, maayo lang ba day ka mo daw itong mga mayong butang? Di ba day sa ka mo daw itong unsay mo abot ka nimo? Busa si Job may igsoon na ato na matikdan nga wala siya kawadig paglaom kay naibalo siya nga ang Dios at doon ay tubag sa tanan niyang mga pangamuyo. Amen! Palakpakan na tugtunang Ginoo! Yes! Hallelujah! Naipaglaom og tanawa sa katapusan nga bersikulo sa katapusan ng chapter. Unsay natabo ni Job? Gikan sa iyang kalisod ang tanan niya mga nagkabahong siyang lawas, mga hubag-hubag, tanan sakit, gikuha sa Dios. Gilangkat sa Dios, mga kaigsunan. Unya, ang iyang mga sawa, ang iyang mga anak, nangagwapa. Oh, mga pangit, siguro ito sa una, no? Oh, katapusan. O ang mga bata ni Job, walay makaikatandi, bisan pa sa isilangan nga lugar. Walay ikatandi sa ilang kagwapa sa iyang mga anak. Mga nindot yun, lawas yun ng iso ng mga anak ni Job. Nga naman, tungod kay panalalanginan sa Dios, taliwa sa daghang pagantos, taliwa sa daghang mga kalisod sa iyang kinabuhi, naglaom siya nga Dios, baguhon ang tanan. Hallelujah! Gibago sa Ginoo. O giasinso pa siya. Ang tanan niyang nangamatay nga mga baka, mga mananap, tanan mga hayop, gipulihan, gidoble sa Dios. Gidoble sa Dios. Tungod kay ngano, si Job wala magpakawala sa iyang paglaom, kay ang Dios doon na ihatag kaniya ipuli. Plagpagan na itong Ginoo. Put your hope and also delighting of obedience. Magkalipay nga magmasinugtanon. Ni kay sugoon.
Kapuya ni pastor, sige na tagsugo og sangyaw-sangyaw. Ayaw pagpagulpul. Maunang panahon nga mabayad ang imong kahibalo. Ini kabayad na, mahimo na po kang pastor, mahimo na po kang magwawali. Kay karong panahon na kulang tas magsasangyaw. Para itong eskwela ko Bible School, akong classmate, kanta siya, Lord, I'm willing, Lord. Lord, ayaw lang sa barangay. Nabay willing niya di gusto gatos bukid. Kanta, Lord, I'm willing, Lord. Ayaw lang ko sa barangay, Lord. Atur ako sa siyudad, Lord. Namili pangagukoy. Ayaw reklamo kung asa gipadala ang imong kinabuhi. Ayaw reklamo kung unsay sugo sa Dios nimo. Buhata ang tanan uban sa kalipay. Sugoon gali mo sa iyong pastor ni. Pagkalipay mo. Ay, salamat pastor. Ako ning gibuhat sa kalipay tungod kani nagsugot ko sa Ginoo. Ay kasubo niyo na inyong pag unsay isugo sa pastor. Ang mga dito sa kanang mga kalalaki na dito sa akong simbahan. Ako man silang marsaluhon. Di gali mo mga di gali mo matig men's fellowship na marsaluhon tagin mo. Og salamat sa Ginoo nga tin man. Oh. Sa mga tinta kay walihan na putang pastor ani. Oh. Salamat sa Ginoo. Na mission convention na po nangatin gid sila. Ilang yung ibiyaan nilang trabaho. Oh. Hallelujah. Number 9. Case to provoke for you into a new beginning. Seek His kingdom in advance. Amen. Amen. Pangita ang Ginoo. Pangita ang kingharian sa Dios. Una, sa tanan nimong pagabuhaton, unahang pagpangita sa ang Dios. Di kay panahon sa Domingo, tuwa nagpiknik. Panahon sa Domingo, nangaliko. Panahon sa Domingo, daghag mga lagaw. Nga nawa mga kasimba itong Domingo. Kuan man gud pastor kining niya birthday sigara na birthday na kasal sabi ko na balibari na una pagpangita ang kingharian sa Dios kay ang tanang mga butang nga imong gitinguha idugang na sa Ginoo. Amen. Nagkaingon ba dito mo dita panalangin sa Ginoo basta kay unahan lang pagpangita ang kingharian sa Dios kay bisan unsang tanang mga butang nga imong pagabuhaton basta kay gihunan nimo siya. Panalanginan ka. Panalanginan ka sa Ginoo. Malata mo kanta, seek ye first the kingdom of God. Hibi-hibi pang maghilag. And His righteousness. Unya, panahon Domingo, wala diya. Asa man, tuwa'y lakaw lain. Ayaw mo na. Na nasa simbahan, kita, and His righteousness and honesty shall be. Unaha ang iyas Ginoo. Kung unsay trabaho sa pagsimba, sige, unaha ang Dios. Ipadaplin tanang mga labunon. Ipadaplin ang tanang mga hugason. Ipadaplin usa ang pagpamanhig kanding. Tanan. Sa'yo pa, sige, pahilunan ang tanan mga hayop ni mo. Kung ikaw, pertindigan ang customer, sirin mong tinan. Kaya mo man ay magkalangan. Magsige hatol, daghang mamalit. Sa imo. Ang oras, dagan ang oras. Kagbana na yun. Pagdali na, sirin na ng tinan. Unyara kayo, daghang pang mamalit. Siri, una, pagpangita ang Diyos, hatagi sa panahon, himuang nga balyo ang imong pagsimba des Ginoo, kay ikaw, panalanginan ka sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ana lang nga sikrito. Di kay, magyabag-yabag kag imong kugulingon. Amen. Okay mo dia.
Okay mo. Number 10 case of provoking into a new beginning, Heavenly Father's blessings. Deuteronomy 28 verse 2 up to sa verse 6. Grabe. Ang panalangin sa atong langit ng Amahan, wala gayod na ipagkahubas. Wala ipagkahubas. Hallelujah. Dahil sa mong simbahan, mingon ko ng mga kanang treasurer man ang bana, asawa ni Efren, mamanay treasurer, igsoon sa kusawa. Si pastor, may mang libre na to. Nga naman. Nga naman mga ako may mang libre nyo. Mas dako kag sildo pastor kaysa mga maestra. Mo ba? Pila man na income day? Oy, nakadawat ko kag 10,000 na itong aging simana. Nasol sa simana, 8,000. So dako day na. O dako naman na. Pila naman mo na. Dili man kay kana rangan Domingo. Abantayan day puta. Naunsa man yung mga membro nga bantayan puta kung saya atong kwarta. Hallelujah. Kana tungod kay gipanalanginan kus Ginoo. Basta ipakita lang imong pagkamatinudanon sa Dios, walay rason nga ang Dios dili mo panalangin nimo. Amen. Kamong tanan diha mga igsoon, kung unsay may mga negosyo nga gipahiluna sa Dios inyo, pagpitpol mo sa inyong giving. Pagpitpol mo kay diha na nga area sa diha nga musugod lang mo og bagong pagsugod sa paghatag, diha ang Dios magpabaha sa iyang blessings diha nimo. Magpak mo diha. Kamu diha. Uban ka ano? Hallelujah. Praise God. Hapit ako manawag. Mao na nakanindot migson. Sa diha nga nagampo ko nga Ginoo, mubalhin na magid mi ato sa among balay, mansion house. Wa pa magid mahaman Ginoo, wa pa may tiles. Nagampo ko Ginoo. Na naman ko SSS. Niya akong giinan tong si Dr. Cobillo. Kanang si nama si SSS na siya. Sana Robilios. Dr. Robilius, no? Yung Dok, pwede o malamsam na ko ito akong isis. Nasa nga. Sa sinta na ba ka, Pastor? O, saan na yung pagtanan mo, dabong? Di man sila mutuo nga ako, nanako sa senior. Pwede, Pastor, pwede. Pero katunga lang, Pastor. Kaya ini katunga, humana ng katunga, pinsyon naman sa dayon. Pwede na katunga yung kaon. Nung kakubra ko 70. Sige na lang, kay nakapalit yung tiles. Ngayon, kitabangan po sa akong mga anak. Akong asawa, nahuman yun. Unya, na ako'y senior citizen nga ididiri. Unya, kaya namin senior citizen dito ka nang naipanghatag bitaw ng kwarta. Nga ipaklaim ang yung 3,000 nga kuhan sa mga senior citizen. Ninganto ko dito. Nganto po kayo inyo, may i-claim nila. Hindi ako nga. Asa ka, Pastor? Ginag ko ito na taga-DSWD. Mu-claim ko sa akong kuhan kaning senior citizen nga kas. Senior citizen na, Pastor? Saan man yung pagtanaw? Mura lagi dili. Ano akong ID. Tanaw na akong ID. Oh. Senior citizen diay ka Pastor, senior citizen giday. Unya. Pero Pastor, di ka kadawat sa 3,000. Nga naman. Para naman sa mga indigent. Di man ka indigent tanaw, Pastor. Mura man ka kanang congressman. Unsa man ang kalkiha. Naday pili-pili diyan na. Apili yung na detong hatag, di hatagan ang mga naas mga murag buminta. Wag yung kumatag eh. Pila na lang kasisyon sig meeting. Di na ako mapel. Samag mo. Mato ta dito, galinya ang mga senior citizen. Unyag muli na ta. Why, watas listahan dito.
Di na lang kumapil. Di ka pila-pila nang dito kadawat. Unya, niyato ko sa BQ, kanang BQ sa hagna. Ya kana may kuan. Kining booklet dadon nimo. Unya kay tagaan man kag discount. Unya nga anak ko. Daghara bagi pangumpra namo akong asawa. Ingon na itong asawa. Asa mag-imong kuan ID sa senior citizen? Ko, naman. Ihatag na kay dako tag discount mga 700 pud imong discount basta kay senior citizen. Sige. Anak ko. Kaunta. Kumana, sir? Iko day pila day? 4,500 sir ang imong tanan bayron nun. Hindi ako senior citizen day. Time pa sir? Senior citizen ka? Kung saan na yung pagtulay, dabong? Wow, good. Isa, nakadala kasi yung booklet sir. Mo na problema. Kinirang idea ko nadala, pero ang booklet na ako mada. Wala sir, wala kay discount. Di na ko mapalit ninyo oy. Sa mukha man ang data at tagag pribiliyo. Antod ka ron, mga atod na lang ko, di na lang kung pagkita-kita kay di ba ko tagaan? Unya, sakay ko kining Ocean Jet, paingon og Cebu. Kay tagaan mang privilege sa mga senior. Ito nga. Ma'am, senior citizen, ma'am. Wala na senior citizen, sir. Wala na ron. Wala na, sir. Giwala na namo ng senior citizen. Giwala na namo. Ingkon na. Mura ni. Nalata na lang niya akong ID sa senior citizen. Wag yung ko kadawat. Anong di man mo muto? Sa mukha ni mo tawa na, oy. Pero may ikso nakatabo ko tungod kay blessing sa Ginoo ang naa-permin ako. Grabe, may ikso. Blessings. Nagato ko Bible School. Unya kay ingon manis Pastor Aurel Dumanon, Ben, kinahanglan mato kag Bible School kay nakita na ko imong kinabuhi nga do na gikay tawag sa Ginoo. Ko, sige sir. Unya, ihatod ta ka dito sa kuan, ihatod ta ka dito sa Pantalan. Sakay anang kuan, Kukalyong, Francisya, sakay ka ana. Abi na ko ihatod ra pud ko niya nga kanang ihatod ba nga naapoy pabalon-balon ba nga naapoy kibali nga honorarium ba love gift ba nga na ben gamitan ni wa pa gihatag biyaan ra ko ni sa Pantalan pag-abot ko sa Pantalan pulibok man unya nay nakita na ko bakante rito nya wa ko'y ticket. Saan na ako paglukat og ticket nga akong kwarta 50 pesos naman? Gana ko. Time pa. Nay naglingkod ani, nay naghigda ani nga teras. Wala ra ba dong? Pwede og ako sa magtaguhat og higda-higda og naagod po tong moabot. Di mo hawa ko. Sige, higda. Higda ko. Nagkatulog man ko kinsakto. Maayong katulog na ko. Himbudyong maning barko, pag-abot ng Cebu. Nga ko, mata ko. Ningingon ko. Naningil na mo ticket, ipaningil na mo sa ticket. I-inspeksyon na yung ticket. Ganihar man, dito pa man sa unahan. Ganihang mga alas 12. Unsa naman na Cebu na ta. Wari ka ma-ticket eh. Awa na lang ko daghang tingog. Berarti lagaw ko ako tingog daw na lang ako kaplite. Grabe ang blessing sa Ginoo. Giisip na ko itong panalangin gikan sa Diyos. Pag-abot akong Bible School, usara ka mong pantalon ako.
Maong, nya kato pang gisiyon nga maong. Pagabot ako dito. Ginan ako sa atong din. Oy, Ben. Unsay mo pagani tinod na imong pag-eskwela Bible School? Unsa man ni sir? Unsa man ni pagani ako di komedya dinhi? Tinod na nani. Na kay mga dalang mga butang dia. Mura ni akong sakbog pantalon. Unya sa pa, notebook. Wala ko notebook. Nya asa magkakaroon? Sige lang kablaga na sir. Ilista lang ko diha. Kay gitawag ko siguro ni eskwela yung Bible School. At tanaw tong mga kauban ako. Mga pasikatiro kayo, mga sikat kayo, mga dato kayo, mga eskwela Bible School. Oh, lami ka sila. Lami sila tanahon. Pero ko, dito, luhod lang ko tubang sa Ginoo. Lord, wag ko laing gisaligan ni karagyon. Nahimo, abin mo kay bulungan maigsoon. Ang akong semestral na ako maigsoon, gibayran maigsoon, nga wala gyud ko kabayad bisag piso. Naay nagbayad. Wa gyud ko kabalo, kinsay nagbayad. Kay di man po napagsaba. Nakahuman gyud ko maigsoon. Tulo ka semester ang gikwan. Gibayran. Nga naman, panalangin na sa Ginoo. Basta kung maglakaw kang matinud-ano sa Ginoo, di ka kabalo nga i-blessing sa Ginoo ipadala nimo. Nya mga kadto ng mga pasikatiro nga mga kauban ako. Lami kay sila mga tingog, lami kay mga wali, yaw yung wali. Nya wala sila maayos sa wali, way ampo. Dito sa among dormitory, niya kada alas 6 kina schedule alas 6 ato dito magampo, magluhod og gampo. Dito ko, imbangon ako dito. Lord, salamat Lord. Kay wala yan makasulod sa payag. Ikaw rin magampo na. Schedule na ko alas 6. Na may classmate ako na kung bugal-bugalon ito. Gana ko, Lord, salamat Ginoo. Imong gibayran ang tanan na kong tuition sa akong pag-eskwela din. Salamat Ginoo nga dunay mag-supply na kong mga sabon, mga toothpaste, kay wala ko ipanublas Ginoo. Lord, salamat sa Dios. Ningabot. Ang blessing sa Ginoo nga wala na ako mahibaboy. Unya nadugay migson. Lord, salamat Ginoo kong mga classmate. Kanang ilang pagkagara-garaon, ilang pagkabugal-bugalon Ginoo. Baguhay lang kinabuhi Ginoo. Na initubag dito sa Leo. Akong classmate gabugal-bugal po, status bin Loriso, ingon siya. Anak, imong pag-ampo, no, ako nang gitubag. Kisa marutingog. Kisa tanan ako. Uy, ikaw na bugal-bugalon ka. Nasisig katawa, gadagan. Ay, sumbong ko sa din, sir. Kaya si Ben, sir, bugal-bugal na akong nagampo. Ngayon sa manika, ingon sa nagampo ko, ingon mo siya, anak, imong mga panginahanglan, gitagbo na naho. Bugal-bugalon siya, sir. Dito, disiplina siya. Gisuspended siya. Mauna, kay gara-garaon man. Nanganag Bible School, lagi mga eskwela. Nakaingon po ko nga kanang eskwela Bible School, una, lami siguro ng Bible School, no? Kanang mga tao, they had all good siguro sa langit. Kay, Biblia maga! Tunan ako, eskwela dyan ko kay mga tao diyan, mga buutan. Sabi, mga buutan, mga satanas, may nula sa susunod. May mga satanas, mahinoon. Narito mga badlungan, magampo ta, disturbohon ta. Pero may ikson, bisay pagtaliwag, nagidisturbo ko, wala kumuhunong tungod kay ang Diyos, nagtawag sa kong kinabuhi, nagtawag kanimo, aron nga kita mo buhat ta sa trabaho sa Ginoo. Hallelujah. Nakaingon ko ang Bible School, dili kitanan mga tao nga gitawag. Muna ingon sa kanta ni Yoyoy ba na, sa kanta, dili tanan pastor, pastor, dili tanang lalaki. Yung pala ng kanta, dili tanang pastor, nag-eskwela Bible School, gitawag sila sa pagkapastor. Tinood na. Kadaghan akong magkauban, isadlay na lang silang insurance. Ang uban na maligyan na lang mga kanang syakoy. Oh, katos Gloria, akong classmate. Kita mismo kidnon. Dito ko sa merkado. Uy, Glo,
Kamusta man ka? Nagdakag si Marlon, wala? Wala lagi, Ben, oy. Nga naman, namaligya magug siya ko, eh. Mauna, mga itong Bible School, gara-gara na may bawan. Ang kagwapa raman po higi, basihan. Gwapa ginuputo siya. Oh, gwapa gito tinuragad po. Pero wa ako magpatintaloy. Patintal ka kalit kagkaundang si muskwila. Wala gyud, giantos na lang ako tong tanaw-tanaw nila. Hallelujah. Oh, perting nindot atos Gloria. Nindot kayo. Kanta, grabe mo kanta. Choir conductor, kanang nga mga bain-bain na ka. Grabe. Engko, hulaton lang ginako ni. Ako itong kitimanan yun pong tinura. Hulaton lang gini, nikagraduate na ako. Ako ng speakingan. Wa man, king larga magkagayan. Wa ko. Hila ko stago. Wala gyud. Wa po ko kaingon. Wa ra gyud. Wa gyud ko kaingon. Sayang. Pag-abot na kong kugtong, i-assign ko sa pastor. Ben, atukas kandihay. Atukas kandihay, i-assign ako. Dadaning note, ipakita ni Pastor Carbero. Kisa na kailan ni Pastor Carbero. Si Pastor Benra. Das tagbilaran, siya may pastor sa Assembly of God. Pakita na ko, note. Pastor, dahil padala ni Sir Kagas. Ato daw ko sa kugtong, i-assign. Ikaw ang tubag sa mga pagampunan mo. Sige, ato ka dito. Sige, ato ka dito. Ato ka dito, Migson. Unya ka na akong asawa, young people pa na. Eskwela man si Biskap. Eskwela siya. Unya kay gisaga ra pagbalain, kauban may boarding house. Kaya wa pa man mahuman ang personage. Unya kung kinatawan yung pertimag yung tamisa kinatawan. Hallelujah. Walan sa kuwato magpadala-dala. Wala sa kuwato. Dagang na yung mga people na hilig ko kanta. Hilig ko kanta. Unya, dagang mga people kuyog. Takhang mga batanon nga simbahan. Niya katugid siya, sige magsigtanaw na ako. Nangising, walang po ito asawa, ngising-isira po ko. Praise God. Hallelujah. So, ningabot ang panahon, Migson, kami gigipare sa Ginoo. Mauna na. Hallelujah. Kami gigipare sa Ginoo. Kami gigipares. Bisag di kayo dili siya sa music kayo. Kay, di manggad siya. Kaya mo. Saan taman po nga, naman kayo mga inana, mga yabagon. Di pareho ano yung asawa ni pastor nga, murang kadagid ba? Hallelujah! Grabe. Gigamit kita sa Ginoo, anang music. Praise God. Nakakasawa, pero financially stable siya. Nakatabang. O niya, gipanalinginan sa Ginoo. Naka-mansion house. Ato man pagandam sa imong wali, kay ikaw ako imbitahon wali. Thanksgiving sa 17, wakay balsanay ta. Balsanay ta. Sama diay. Mga tom dito oy. Balsanay ta. Karong 17, ikaw ang speaker ha. Pangandam. Ang akong pagpangandam, balik tulo ka bulan, kay grabe na matundugayan ito. Karon kay automatic man akong pag-invitar nimo. Imbitahon ko na nga pastor. 17 December. Ay katawa-tawa diha. Kamu duha. Ban mo. Og nay mga membro mo ban. Praise the Lord, mo ban mo. Ban sad mo. Kung naamoy mga
Na may sakyan yung series, usaman mo kasirisan. Hallelujah. Welcome mo dito. Welcome mo. Maganda basura. Karoon na ko isulti mo. Prophetic word na siya. May tapos na, ikaw kong invite. Karong 17. So, dalay ko ng Diyos migson. Bisag unsay atong sugdan nga bagong pagsugod, atong ikonsulta nga to sa Diyos. Kaya nagtuko nga diha sa Diyos, walay imposible ang tanan, pagabuhaton nga hanip ang tanan kung ang Diyos imong gikauban. Nindog tamigson, alang sa pagampo. Langit nun nga Diyos, ining kabuntaga, salamat Ginoo sa imong message. Ako nagampo nga magdala kini og dako kayong kausaban sa among mga kinabuhi nga duna kami mga bag-ong masugdan alang sa among matag usa tungod kay kami imong gitawag aron mag-ebanghelyo ngadtos wala pa makadungog sa ebanghelyo. Langit nun nga Ginoo, gigamit nimo ang pastor dinhi og labaw sa tanan Ginoo ang tanan ginsakupan mo involved sa trabaho aron pa Dios daghan pang mga kalag madala sa imong gingharian sa langit. Ginoo, ang tanan nga pagpasalamat ug pagpasinugo Ginoo, akong ibalik kanimo ang mensahe nga imong ipadala ngadto sa tagsa kanamo. Ang tanag pasalamat ug pasinugo among ibalik kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.